Si Bayramon kasayawon ko no siya mga idol. Sayaw ka? Sayaw ka. Sayaw si Bayramon mga idol. Sige. Unya giandam na niyang stepping niya karon. Okay, play! The Bluetooth device is ready to pair. Mao pa may pag-uunday nako mga idol. Wala pa ba? Wala magsugod. Bisag wala pa'y music mga idol, si Bayramon ni sayaw na hinuon. Ang Bluetooth ako sa ni i-connect sa akong cellphone. Ibudot ha? Unya ni request siya nga budots kuno iyang ganahang sayawon. Kay expert naman kuno siya ani mga idol. Lala. Wah! Grabe Bayramon mga idol. Baki. Grabe. Bye. Labihan mo magsayaw ba yun? Lala. Unya karon ni request siya nako mga idol. Ang iyang tiil pakuptan kuno niya. Kay sa pagtumbling kiwason kuno niya. Grabe ang tayo ba yan? Uy hala, dili naman ni sayaw iya, jogging naman ni iyang tirada.